May pagka-guide. May pagka-guide. Habis manapas. Yuk. Init, mainit. Smile. Hey, fotografer. Mana guys? Maabot na snack, intro sa dire. Nadogo ang video. Kuya yung taon, ayun. Abot na snack. Dar, oke ra ka Dar? Lah. Scan. Hoy, mudah-mudahan nih. Bantay mga ayaw ha. Buka gede. Ayo. Scan. Hindi ka malas na rin, buka kawan din. Hindi ako nalas rin. Ay, kawan ko. Kawan. Bali yun sa'yo. Back to you. Saya basa. Paris time. Terus magbasa. Arch. Paris night. Largoy. Kaon. Mga bayo. Idol, may idol. Saan dituduh ka din? Oh, kasi mukha rin oh. Pagbuhamokin nyo. Sir. Sir. Hindi mo to mga tagal din eh. Hey. 3-0. Sir. Kani, wala girason ng taga-bungtod ani nga magbalik-balik. Oy. Wala girason nga magbalik-balik pa kay duhanan sa kubog gihatag burger. Mo man sa imo ra last man sa gipangkuan. Last Sum nga tigabungtod. Imo sumbuak sumpa. Og dinhi mahawa. Sir. Og dinhi mahawa sir mo ni putol sumpa sir. Ano bag to rin? Yang sama na sumpa yawang na. Ayaw na ikaw. Kasama ka? Bakit yung tubig ni mo? Nawag akong tubig gani? Nagulani mo to? Apa simbahan apilya? Nawag akong tubig oy. Ha? Nawag akong tubig. Wala tubig? Tulog dito. Ay. Ano ka tubig dito sa wala na? Gusto naman kong. Naman. Naray.
Ano na mo gaw? Jig, front na mo? Tulo nga. Ayun bro, gagaw, prata ko nga. Sabi ko mahal. Nakara mo lawas gaw? Tatapos lawas. Matiyaga ba? Tubig nila matiyaga. Di ba niya punitin ng butaha? Parga may rayon sa iba. Di niya punitin ng butaha na. Tawas buwang. Untan yo ya fitness hero. Ay, magangadol. May idol sa dito na bili dito. Meeting na guys. So, tuloy na tapuson. Bye-bye.